Tama ka. Duwa ko sa sige. Kuan i. Bro, iba ka bro. Hapit mo ng eleksyon. Oo, isa. Taya di lang siya siguro tama mutar bro eh. Maor ang gyapon style. Maura gyapon gid. Kurap ang rason nga kita yung walay gahom. Ang kabus gipahimuslay. Kurap ang rason nga kita yung walay gahom. Kurap ihunong na. Walay amig buhay batas anay silang gibubod. O kwarta hisgutan magkahanap ilang kasuod. Pila pa kapasalig ang inyuang pambuhian. Di balansi ang balaod, pabor-pabor sa kwartahan. Gihimo nga negosyo ang ilahang posisyon. Kamoy tinuod nga bakako ng tinuod. Balihon, ubay-ubay nagnangamatay. Suway igo nga rason. Nakapait aning ulipon mag-agadras panahon. Di na bako sa pananaw muna'y dagan sa karon. Muna'y ilang pamalakad mga kwarta gitanom. Sa panahon na to karon na posisyon muna'y gahom. Di mo dawat o ginagmay sa papel sila gutom. Way daganan ng sinsiyo kay sinako ilang gitumod. Pili kag alkansig wa kay bilang ka magukod. Sa ubos kamo gamhanan sa taas kamo alaot. Di magsilbi yung batas ug sa taas lahig balaod. Kurap ang rason nga kita yung walay gahom. Ang kabus gipahimuslay. Kurap ang rason nga kita yung walay gahom. Kurap ihunong na. Gusto na, sakto na, kaloy itaon ng tandaan. Kurap na unsan na. Realidad libay di ni sabay sa uso ay paki sa maigo. Bisan bunalan ninyog maso mauni nakapait sa nakita ko karon. Alkansita nila kay daghan silag datong. Mga kwarta ga awas tungod lagi tungod sa kadaghan. Kaloy isad mitawon unta inyo sang tabangan. Daghan ang mga pobre unta inyo sang kaluyan. Daghan na ang gutom daghan sa dang walay kapuyan. Unta maabot nila akong mensahe. Pakidula ta og patas kana bang walay alkansi o dili man tanan. Maihap na lang tarong maunay nakapait sa kahimtang tagkaron. Gikapoy na migtinir kinsa nalay among saligan. Kwarta paras kabos nganong inyo pa manghukpitan. Busa ako ning dalitan aron mo mahigmata. Wala ko'y gipaigo ang maigo na lang spika. Kurap ang rason nga